Giyaw-yawan sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways kung DPWH Cebu City District Engineering Office tungod sa kalangay sa pagtrabaho sa Kilometer 18 sa Trans Central Highway. Nga matod sa mayor, daghan na ang nadisgrasya. Ano ang report ni Alan Domingo? Usahaw na inyo kung nag-practicean. Waka pogi sa mayor ang kukulingon na yaw-yawan yun niya ang project engineer sa road construction sa Kilometer 18 sa Trans Central Highway sa sitio Pungol, Barangay Malubog. Kiniatol sa gipatawag at tigom sa Cebu City Hall uban ang mga konduktor. Pipila ka tuig na ang proyekto apan hangtod karon. Wa pa mahuman tungod matod pas kondisyon sa yuta nga nagsigi og lihok. Gani tungod sa kahumok sa yuta gihimuan na kini og suspension bridge aron dili na muus-us ang yuta. Sa tinuod lang, gaya lang rin mo. Kaya nga naman, gano'n naghimo mong project, yung wala niyo sudyoy ang suwel. Inyo lang lagi niya nga nung nausap naman. Oo. Yeah, namoy suwel testing, pero di mao ang test, di mao. Nagkaroon ang akong punto is, anhiman ni Dari ang bridge, ibabaw, right? Kaning agianan is patuha o na. Anong detour ba? Detour na sa mayor. I know. Nadaghan naman kayo na disgrasya na. Matod sa District Engineer sa DPWH sa Cebu City District Engineering Office, Manolo Madronio, Enero sa sunod tuig mahuman ang Phase 4 sa proyekto apan posibleng mauswag pa ang pagtapos sa proyekto ug dili pa mabana-bana sa ahensya kung kanus tungod sa sitwasyon sa yuta. Nahumana ang tulo ka hugna o phases sa proyekto sa unang kontraktor diin gigahinan kini og kapin sa 60 milyones pesos. Karon sa ikaduhang konduktor nga nagtrabaho sa fourth phase, gigahinan usab kunig 70 million pesos. Gibadaman ang ana sa 40% ang completion sa proyekto matod sa DPWH. Ito pong contract ngayon na 2025 is hindi pa po siya totally matatapos yung deck slab. So meron pa po siyang additional na fund for 2026 pero nag-commit naman po si WTG na i-continuous niya po yung trabaho niya. So percentage po ng project talaga ngayon, nasa around 40% na siya. But for ng phase lang na to. That phase lang na to, opo. So yung overall, medyo malayo pa po siya. Samtang buot masiguro sa mayor ang kadwa sa mga tao nga moagi sa dapit busa mimando kini nga asfaltohon ang diversion road sanglit. Doon na namatod pa'y dagha mga natala nga aksidente sa dapit. Misa nung usab nini ang DPWH. Kung dili pa na ninyo mahuman kay murag bridge naman na. Okay? Himuin na o kanang espaltuhan na. Para sa yun ra pagdagan sa mga sakyanan. Pero meron naman po tayong provide na yung existing ba na detour na which is nabanggit niya kanina ni Mayor na asphaltohin na muna para for the meantime na ongoing yung construction natin ng viaduct. So doon muna sila sa detour na which is i-asphalto natin para naman smooth yung surface. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.